Di po ko ganan guys, og masakitan pag ang manghod. Na ma-explain na ko ninyo sa side pod ni Malukay. Di ko ganahan og masakitan pod sila mo na nga hamong pasabton. So guys, ay dahang niingon nga amo ko nung ipanghambog ni ang mga iro para mo sikat mi. Mo ko nung amo ko ning gi-vlog amo ning katenged. Amo man ning i-vlog ni among mga iro dani. Pinatag man ni og di sa manikan ni mga iro wa mo ilabot. No na ingon nga mind your own business o panghilabot sa among kuan kanan na mga content dari sa Valencia. Hi guys, good morning. Karon day guys, panamulagan sa mga trabahong malodare. Kaya na mga nang reklamo nga unsa ko ni buhat, unsa ko ni ambag ni malodares kanang Valencia. So sa wa na kahibaw, grabe agi jang kuan dari guys, jay taga luto ug taga kuan, taga hugas tanan dari lihken ug unsa lihken sa panimalay. Hinlo ija nang gibuhat. Kaya wala man na mabidyo man na iniingan unsa ko ni buhat ni malodare. Ay maningan doon sa isang buhat mo ni tagalutok, tagahugas, tagalimpyo. Ja guys, sa kani ko na rin taas update ko nila kani nagkuha na sila jud guys karong adlaw mahuman na jud ning kananay buhos dani sa second floor. So kani dinhi guys, simuan pa ni og duha ka kwarto. So karong panahon na naluoy ko na nila guys, di lalim ning magtrabaho sa construction. Wa maga sa mong tubig, mo na sigigaw si Angie na. So di lalim ning trabaho sa construction guys, labi nang iyan ni mga labor ka anja kanang nay nawagahang manghod nga foreman gali, mo na mangali poy kuan. Kuan na sila kataw dani unom, na incident ako ng mga tin kataw ni sila kaso lang nagtipid lagi mis kanang labor kay di pud mi ka-afford og magkuha pa mi dahang tao. So mas sila anom sila kabuok. Ja dani guys sanawa. Arang ka nice kay naidagat. Lah kumbati. Kumbatig pala kay ansaan mga may tubig ag tigaws di kaapas. So mo ni guys. Manado. Lagi po na guys. Di makasaka? Kusag man to? Di abri hatin to. Wa man makabri. Hindi mo magkaos. Guys, pahit ko ng tubig kaya nagkikaos sila. Pwede na itamban. Di pa. Naladak ko man yung kwarto ha dati. Takot sila tubig sa silong kaya di man de kasaka. Nana na paro kwan, Joy. Tangke. Ha? Wabot rog tangke. Tani agas bagi ko ang akil. Asa pa di palusot? Ada na makalusot mo to diha. Kaya di magkawas. Na guys, kani dinhi nga ika last nga kuan extension ni dinhi nga gibuhat na dani guys kay sayang man pud. Kay kani ilam dani guys, wala nang manta na mo sa una sa kuan dani jud swimming pool ni. Mani wag swimming pool ilam dani nga
Hinayang man mi kay pwede ra man day maligog dagat kay nice man dipog dagat. So wala naman na magipa swimming pool. At least og kani imo ni kwarto, pila ka kwarto ba dere mahimo up and down. So another kanang income na pod kay sa swimming pool ay income dagdugang pa og maintenance. So mo pay imo na lang pag building ag kanang dapat swimming pool, diba guys? Sakto. Unsa day guys, sa mga wa nakahibaw pa kaning puro kanda ni haning manghod. Kaning blue na orange ng tando. Mo ni bana ni Joy and Malo na ni sila full vlog guys. Joy and Malo Borato family vlog ilang vlog daan eh. So kani sila kasi mga tao ba nga naiban nga dili pud maka iba o dapat iban nga nang marites gazed. Girabtan po dagi sang asawa dari guys nga mao ay among taga luto taga pagkaan nila liman ka unom sila pakanon may taga lihok dari sa lihok sa kusina og mga hugason kay ba sa ilalim ning magkuan guys magpakaon ta og pila ka tawo. So manay buhat ni Maludari pero nay niingan nga sa kunoy ambag ni Maludari sa Valencia. No na nga ako di pa ko ganahan masakitan ni sila. So hala mang gi-explain dani sa ahang vlog o kanang nayon sa Jay kanang trabaho ni Maludari sa Valencia kay nalagi po yung mga tao nga wa lagi pud gihibaw. So mo na hanggi pasabot ninyo nga si Malu nagpahayahay dari kay mo ni kagaluto kapuzon tabot si Jadi ba lalim ning trabaho sa kusina. So mo na harang gi-explain ninyo guys nga mo po na ijang papel dari sa Valencia ni Malu magluto maghinlo magkuan pakawan nila di ba sa lalim ja magpamirinda pa pud kay naman lagi sila dari, nag-stayin man ni sila dari. So guys, pila ray oras tanawa. Ayan na kasi ako. Kaduha na nang saka, ganina kaya pumanto karon na guys na last na tumoy na naman yung panahuman. So kanilang gihalo, last na ni. Wala, humana agka nang naiatop. Ay flooring di ay, humana, mara na guys. So malagda ko silong ron kay tanak ko sang mga alagang iro. Dari zanzan dari guys, ning ko ani tanda dari na mas Valencia ja. Meron pa sa naning Maxine na, tanang mas Maxine. Gara. Maxine. So guys, dali ni nang utana og dis economy og kwarta gipamalit daning among mga iro. Napa jay kanang mga tawo nga tanan ako tikutuhin gazid ag among kinabuhi. Nja, nainingan nga mazo kay naka-afford ko nung palit dani mga iro nga mahalon ko nun eh. So guys, kani among iro tinalaman ni Joy. Kuani pangutanag di sa nagikan sa kay karang nay kay ba na jud mo nga si dog lover na ganahan si Jagiro. Kakita pala mo dito sa ilang bahay sa Cebu na sila arang ka makakazo nga St. Bernard nga iro. Arang nakaakay kaysa nakailag St. Bernard nga ero arang kamaka kaso nga ero nakakasugnaw. So ganahan si Jagiro sa tanang hayop ganahan si Jagiro mo ni guys nga daghan mig iro daan ni. Nja. Ani pangligo kay na sila ipurgas. Mag-uko kay kanang nay makamatay sa iro ning kuan kanang nay naipurgas so sige gisigihan nagligo. Kay arong makuan arong waag ko to. Ja, madyo kanin nga sa kay arang kakulit karing si kaning pomeranian di ah. Di ni si Jakuan, di ni si Ja wa ni kuto. Lami ni balibo wa arang ka kuan ni wa ni kuto mahadlo ko basig matakdan. Jadar ba do deris Maxine. Kuan guys, so pa mi ka plaster nga butanganan nila daan ni. Kay kuan pa kanang nay palagi na mag among palibot. Pluringan pa niya mang palibot sa kuan so siguro mahaman na nani nanadjid ni kabutang akasan ja kani si Maxine naning buhian matarang na pag amang gate kanang di na jud makagawas kay lisod loy pagkajo sigihan maghaket so pohon buhian na dani sad kanang palibot-liboton ra di man makagawas sa gate ug mahaman na gate sa uda wa pa lagi mahamag among gate pati gate sa dagat pa panaman so man nga hasanggi agwantahan og huket
Dias niya gihaning gibuhian pati duha ka askal among gibuhian kay di sa lagi pwedeng iruog puro ra pwede hinagtan. Ang problema guys kay mo takas gazas gawas ja manggukod og tawo agatang duha ka askal. Ang gibuhian kay hanggi sige hagpalig-ulig dagat. Ja problema kay di naman hinon musud. Ja basig makasaba. Makabayad na hinta. Si Maxine kaning among kuan karon nay golden retriever nga iro. Para ni kabutan di tapon ni angay na hagtan na resud. Unja na daga na ra basig makastahan sa among laki nga askal na mura. Maglisod ta ni ko makadawat og maaskal lag amada ni. Maburis ni siya ug kanang sakay porma og askalag makakasta ni siya. So mga guys, nga higtan patiglakyan na pagpangagtan tanan ja lamang gi agwan tagligo kay nalagi sila yung mga purgas. Diyan na niingon nga kuno ko hambugira kuno ko kaadyo kanang na ay hambugira kuno ko pagkita kuno po ko sang iro. Diyan kanang na ay ngano kuno nga iblaglag pa ko niya among golden retriever og among kuan among sige dani among mga iro darin ja mura kun pud mi maka kuan maka-upload ko no mi mura kun di kuno mga hinatag ni among iro hinatag man ni og di ning among mga iro nga mahalon kanang nay amo na ni may labot dana so asa lagi mo panghilabot lamang pod kaya di mo makasa so ana nagibang hambog simpre natural ug unsay ahang nasang palipot ahang jeng i-vlog ug unsay may mga buhaton dari kay malagi ko lang mga content dari sa Valencia. So amo ning katenged mo vlog sa among iro. Wa na magikuan ka nga musikat mi danis. Pasikat ni among iro kay ning viral lagi tong iro guys nga gipatay nga golden retriever pod ja. Pareha lagi kunog naong kani mga golden retriever pare-pareha man jud mga naong. So hadyan mo nung samten. Mo ni hang gi-content karon hang i-vlog, ahang iro hang giligo kay kanang nay amo maning katenged among ipakita sa among vlog ni among iro. Kaya ang pwede na magipanghambog kung sa ray naadari. Ngayon yung nakitaan. Mora dyan na among kinabuhi pa dari sa Valencia. Nandiyan amo ning katenged mo video ran ni among iro oy. Bisag kita pa among videohon amo maning buhi. So ani na magipanghambog si Maxine, ani na magipanghambog ni si Bella. Amo laman nga among gyapil sa among video kay apil ka ba naman ni sa among pamilya dari sa Valencia ni among mga iro. Diyan sa pinaada na guys ug amo ning i-vlog ni among iro. Wa man ni na magipanghambog. Diyan guys. Among shampoo na amo pa ning ipanghambog na lunpad ni among shampoo sa among iro. Kay nalagi mga hinabtanon na sa kagalon ni kung niya maggamit pagligo di lagi shampoo dyan sa iro. Bila, ikaw bilaha ka. Ayos bila guys, sainggit pa siya nagsilos pa sang Maxine. Di ka pwede paliguan no, nagmanapag ka. Kahit apay doha ka askal ha patong paliguan. Dugay ko magligo dani kay dakaglawas. Ja, hawa dyan balik-balik og sabon.
Grabe gana. Data naman yung masking kuan. Tara. Guys, puntahan pa rin nga sa Kaluoy. Naman guys, ang pagkasa mag-iro. Salamat ko sa tagahinlo sa slaughter dari sa Valencia kay tagahatag naman mga kuan, mga lamang loob na. Para rin sa mga naghanap ka na sa baray. So mani guys. Dakan din nagmahal mo dari kay nagang pagkagamang iro na. Kaya mo nang ibaranday. Sabi na maghihatag 100. Diyan ang gibayaran guys kay libre pa yung tawag ang mag-iro dani mga kuan. Mga mas mahal ang dugpod kaysa dana. So salamat kaso kang kuya. Napalabig init diha day. Ako na pod. Ayan. Wala guys. Ha? Tubig. Bugnaw. Okay. Ha? Napay nagdaw, beko magluto. Ha? Maglungagod. Sa? Maglungagod ay kasama ko si Ray, gabi na natutay mo na dahil. Uwa pa mo, maglungag ba mo? Uwa man ako pag ngantong kayo. Ayaw na sunod. Gusto pa man tong kayo ato. Ba't ganito po?